Human sa pipila ka buwan nakakabot na og compromise agreement ang usa ka kompanya nga locator sa Mactan Export Processing Zone ug sa 69 ka mga giretrench niini nga mga trabahante. Inay magwelga gidawat sa mga kawani ang 13 days per year of service nga gipropose sa kompanya nga mao'y ibayad kanila isip separation pay. Apan magpadayon sila sa ilang pagsang-at og kaso ngadto sa dole. Ang nataktak nga mga kawani mga regular employees ug nagtrabaho na sa kompanya sud sa po ngadto sa 15 ka tuig. Hinumduman Nobyembre sa miaging tuig nagrally sa gawa sa gate sa MEPS 2 ang nataktak nga mga kawani. Midangop usab sila sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu aron unta makakabot og kasabutan uban sa management. Isip abag giapuran sila og bugas o grocery items sa lokal nga kagamhanan. The union workers decided to withdraw their notice to strike. So to us, that's a big victory.